Anong magagawa? Yati, kidat-kidat pa. Kasama ka, tutok man. Ibog ka. Salamat ka kay crush kita. Buta ni pagkatahi, be. Be, asa di ka nagpatahi aning t-shirt, be? Ay, kaning t-shirt be? Sa SG, advertising sa Kapalong. Hala, kanindot, Bino. Pila po di mo palit, ani, be? Nah, wa dyan na nako palita be. Gi-sponsor ra gyud na nila. Pa! Oy, Renz, unsa man? Pa! Dungagi pa ni pa ha? Pangatag ko sa mga fans. Sige Renz, kay katong nag-sponsor sa ato dito ta mo order. Ingon ani gyapon kay para na kay ihatag sa imong fans. Wala nang gusto na ako sa imuha pa. Support jud sa akong plano ba? Renz. Uy! Ar! Unsa man? Kabalo ba ka, Renz? Akong papatigtayan eh. Hello, Mar! Atik tapod ka! Huwag laging papaara. Di na ko mangatik si Muha. Aw, kana akong gusto ay! Kabalo ka ay! Gaan ko. Hindot tayo pa. Salamat ay! Di na ka maatik. Anong magagawa? Laging Yati, kidat-kidat pa. Kasama ka ay! Tutok man! Ibog ka! Salamat ka kay crush kita. Ar, unsa man na? Goy, si Ara manggod. Kulit kayo? Aw, abi na kung unsa na. Mga bata pa biya mo. Bata bitaw. Pero nay feelings. Sorry kuya. Dagway judo? Basta, akong baibog kuya. Sorry. Ha ha ha. Yo, ano masagdi si Ara? Sayang imong pagkamugulang. Wa kay buot. Sala din ako na. Dali siya nakagusto. Mau gani. Samtang sayo pa. Padlungan na. Kay kung mubuntes, mubuhi ka. Ay sas day, ay kubot eh. Magulang man ko. Maawa di ay. Karun ka. Alayati, ipit ko ani. Unsay ipit?